Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Ang paghalad ta kang Maria, na atong inahan, sa kasing-kasing itanong ta, hangtod sa atong katapusan, kay siya ang nagalipay sa tawo nga may kasakit, sa oras nga ikamatay, mudangat ang tanan sa langit. Mito ako sa Diyos na Amahan, maragam sa tanan, magbuhat sa langit o sa yuta. Mito ako siyang anak ng bugtong si Kristo ginawa nato. Ipanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawag gikan ni Maria nga ulay. Nagantos sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong. Miadtos sa nangamatay si katulog adlaw na banaw siya. Misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Diyos, Amahan makagam sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Dito ako sa Espiritu Santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Akalan mo namot matagadlaw ya tagal mong karlawa pasilawa kami sa mga sada. Pasaylo kami sa kasalanan atong pinagpapigyan sa nanalo sa kasalanan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Jesus niya po kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Jesus niya po kaming kasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ayon sa tinungdan karon sa gihapon sa mga tuigan walay katapusan. Atong ihalad ang mga misteryo sa himaya. Atong ipahinungod ag ipagdayeg pasalamat sa atong Ginoo sa daghang grasya ug panalangin niyang gibubo kanato sa atong tibuok pamilya. Ato sa mga pangayon nga kitang pasayloon sa atong mga sala. Ug atong ihalad ang atong mga paningkamot, mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano nato alang sa atong tibuok pamilya. Ginoo, panalangin ni kami, ayaw kami pasagdi, ubani kami sa tanan namong paningkamot, sa among mga kahago, mga sakripisyo. Ipalayo kami Ginoo sa mga pagsulay. Tabangi kami. Ihalad namo kining tanan kanimo Ginoo sa ngalan ni Hesukristo, buhi ug hari sa kanunay. Uban sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Uban sa pangaliha sa among mahal nga inahan Birhen Maria, sa among santos nga amahan Senyor San Jose, sa among patron Senyor Santo Niño, ang batang Hesus, ang Diyos namo sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Uban sa panabang sa mga santos namo nga debosyon, kang San Judas Tadeo, sa iyang piyesta karon, gihalad namo pinaagi kaniya among pangayon ang among mga panabang ni San Judas Tadeo. Maingon man sa mga santos namo nga debosyon, kang San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Roe, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Matthew, San Agustin, Santa Rita, Santa Teresita, Santa Monica, Santa Ana, Santa Faustina, San Gabriel, San Rafael, San Miguel Arcangel. Uban sa tanang mga kalag, mga santos, tanan sa langit, tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa himaya, Ang may mayaong pagkabana sa atong Ginoo. manamo, Mana mo nasa langit pagdagon imong ngalan ng buot kanang may mong gingharian.
Matuman ang pabuot ng siyota mo sa langit. Ang Kalang namo sa tagadlaw niya, tagkanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay nuno alwas sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno sa grasya ang Ginoo na kanimong bulahan ka sa mabayang tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimong bulahan ka sa mabayang tanan, bulahan ng bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimong bulahan ka sa mabayang tanan, o bulahan ng bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimong bulahan ka sa mabayang tanan, o bulahan ng bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimong bulahan ka sa mabayang tanan, o bulahan ng bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimong bulahan ka sa mabayang tanan, o bulahan ng bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimong bulahan ka sa mabayang tanan, o bulahan ng bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimong bulahan ka sa mabayang tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya ang Ginoo na kanimong bulahan ka sa mabayang tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno sa grasya. Magimaya ka Maria. Ginoo na kanina. Bulahan ka sa mabayang tanan, ug bulahan ng bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gyapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasan kami sa kalayo sa impyerno, nadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katunay pinanglan kay simong kaluoy panaba. Maria, babae sa pagtuo. Maria, Inahan ni Jesucristo, daw sa bituon sa kadagatan, danagan mo kami tanan. Ave Maria. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya ang pagsaka sa langit sa anak sa Dios. Amahan na mga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka na mo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga magpasaylo kami sa nakasala kanimo, ug dili mo kami itugyan sa panalay hinung magaluwas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Himaya, Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impierno, dadaan tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na kadto kinanglan kay si makaluoy panaba. Maria, babay sa paglaom. Maria, inahan nga maligon. O dalang panan, berhing bulahan, ligunon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikatulo nga misteryo sa ahimaya, ang pagpunsad sa Espiritu sa Santo sa mga apostoles ug kang Santa Maria, amahan namo nasa langit, pagdaygan mo ngalan, mabot na mo hindi nga riyan, matungon pagbuot ni siyuta men sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunual sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo, blaan ka sa mga babaen tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo, blaan ka sa mga babaen tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo, blaan ka sa mga babaen tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo, blaan ka sa mga babaen tanan, blaan ang bunga ug bulaan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo, blaan ka sa mga babaen tanan, blaan bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo man kanimo, blaan ka sa mga babaen tanan, blaan
ug bulan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulan ang bunga sa tiyan mo. Bulan ka sa mga babaeng tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulan ka sa mga babaeng tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulan ka sa mga babaeng tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulan ang bunga sa tiyan. Laan ka sa mga bahay na Bulan ka sa mga babaeng tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulan ka sa mga babaeng tanan, bulan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon ug sa gyapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kay si kaluoy panaba. Maria, babay sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sama. O kahingpitan, berhing bulahan, iampo mo kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ay kaupat nga misteryo sa Imaya, ang pagpasaka sa langit sa mahal nga Birhen Maria. Manamo ana sa langit, pagdaigo nimo ngalan, moabot ka namo imong gingharian, atuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matagkadlaw, hihatag ka namo karon lao, pasaylo kami sa among mga salaing nagapasaylo kami sa nakasala ka namo. Bilim kami tugyan sa panulay, nanalo sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, igampong kami makasala ka rin sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, igampong kami makasala ka rin sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, igampong kami makasala ka rin sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, igampong kami makasala ka rin sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, igampong kami makasala ka rin sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, igampong kami makasala ka rin sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, igampong kami makasala ka rin sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Diyos, igampong kami makasala ka rin sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo,
Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami mo kalsala karon sa oras ang kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maya Santa Maria, Ina sa Diyos, igampong kami mo kalsala karon sa oras ang kamatayan. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. May sisinugdan ka rin sa gihapon ug sa mga pingigan yung wali katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na kadtong kinahanglan kay sa makaluoy panaba. Maria, Reyna sa Rosario, Maria, tuburan sa kaayo, ki mga rusas, kanimo angay, himaya ug dungog, pahalipay, Ave Maria. Ang ikalimang misteryo sa himaya ang pagpurong-purong sa mahal ni Birhen Maria nga Reyna sa mga angheles ug mga santos. Amahan namo nga manaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, ug mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami itugyan sa panulay, hinumualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadaang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na kadtong nagkinahanglan kay sa imong kaluoy panaba. Natapos na ang mga misteryo nga gihala
dawata. Bisan masalay pun kami ania. Walay laing sang pituning kinabuhi. Ikaw ra gayud, Rayna nga putli. Hinaut unta, imong kaluy-an. Karon ug hangtod sa gihapon. Walay laing sang pituning kinabuhi. Ikaw ra gayud, Rayna nga putli. Hinaut unta, imong kaluy-an. Karon ug hangtod sa gihapon. Paghimaya ka Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ikaw ang gilaw manamo. Maghimaya ka, nagasangpit kami kanimo nga mga hininginlan nga anak ni Eva. Ipangupaw kami, nagasubong nga nagahilak, hiningalog sa maluwaan. Kaya namong magalampo, di mo ka namo, kanimo matang maluloy. Ano tapos ang kinabuhi dini, pakita ka namong bulaan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Umaango, pumaluloy, ano matamis nga Birhen Maria. Yan po kami santang inahan sa Diyos. Almahin mo kaming tako sa mga saan ni Kristo.